Hi guys, karon ako ipakita ninyo sa pag napo taog integra YBC ngayon sa integra isoy saglan ako tahog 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 no tahog tahog kay daghan mo ko panok ubay-ubay pud ang tahog. Karon kay ako ang bason. Ano siya? Tahog o integral. Siya. May kabo. Tiyo! Nang tago mo ka, tiyo! Nangita na mo ko kabo! Nagsabod. Ay! Nagubhan mo talang kalikila. Diri. Rot na? Nagsapod ba ka?
Ikaduha itong himungaan. Kali ikatulo amin. Ikatulo. Balatan. Oh! Wait sa dong ha. Uy, nalilipad. Nasundo. Aray? Okay guys, susunod na sad. Oh, please subscribe. Bye-bye.